DXDC Radyoman Report. Komportable na ang mga vendor sa Agdao Public Market human nibalhin na sa ilang bag-o nga pwesto sa bag-o nga building nga giablihan karong adlaw kini ang reaksyon sa pipila ka mga nagatinda sa maong merkado. Sa pagiginabi sa DXDC Armen Davao kang Gigi Bautista chicken vendor sa maong merkado gisulti niya ana sa kapin 6,000 pesos ang matag bulan nga iyang mabayaran sa renta sa bag-ong pwesto. Sigon ni Bautista nga kaya ra sa bulsa ang renta at least komportable na ug dako ang area sa ilang kabutangan sa ilang paninda. Gingon usab ni Darwin Guy taga Boulevard isip customer mas komportable na kung ikumpara sa dati nga pwesto og guot og karon hawan og dako na ang lugar. Nainabi sab sa DXDC News Team si Ariel Almadin, fish vendor sa mong merkado, gingon niya nga bisan og mahal ang bayad sa renta apan komportable siya sa pwesto, limpyo ug adunay pag-adjust rason ang ilang mga customer wala pa katuod sa ilang nga pwesto. Kuan sir kanang kuan sa renta kay ni taas man yun ni times 3. Ang renta ang sa una kay murag mga 1.8 raman to karon mga 6,000 na. Dako. Pero okay kay luwag-luwag na ba niya limpyo pud kayo. Gikan sa Agdao Public Market ng siyudad sa Davao kasama mo sa balita ug serbisyo publiko Radyoman Don Pulayaw, Tatak RMN. Tatak RMN.